Maraming salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Okay, ako nabasahon ang atong tema. Ang mapamatuon niya si Brother Douglas Arotza sa piniling nasod. Akong pamatud-an nga ang piniling nga nasod giluwas o gipahiuli nga gitukod sa among halangdong Pangulo Santo Papa Paulino Ongkoy Z. Agapay. Mao'y kaliwatan sa piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel. Sumala sa gipasabot og masabtang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. Ang affirmative side niini mao atong igsoon missionary ni Brother Douglas Arotza. Ang negative side si Brother Salbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender sa Roman Catholic Church. Ang timekeeper nato si Brother Mitchell Bindilio. Ang atong igsoon nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Og ang inyong ubos nga moderator Brother Nicolay sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo. Okay, atong ihatag na ang atong mga pagtukiay niini. Ako ihatag ni Brother Douglas. Okay na ka, Brother Douglas? Okay. Okay, Brother Douglas, ako ihatag ang imo ang 10 minutos sa pagpamatuod sa imong tema. Okay, may hapon sa tanan. No? Salamat kayo, Balik Badnik. Nining maong timaha mga igsoon, nining maong debatiha. Balik ko lang ako sa pagbasa nga akong pamatudan as an affirmative side, akong pamatudan nga ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay mao'y kaliwatan sa piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel. Sumala sa gipasabot ug masabtang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. Siguro mga igsoon sa akong mga paggamit sa mga pulong usa siguro gyud sa inyo mga santop sa inyo mga hunahuna hilabi na sa mga nagtuon sa Biblia. Makaingon gyud mo nga ang pinili gakopya-kopya lang sa mga pulong nga nasulat sa Biblia aron lang nga muhaom. Pahaom baga. Pero mga igsoon sa maong mga komento nga nahimugso sa inyong hunahuna usa ra gyud among masulti niana. Sumala pa sa Isaias 43:9 nagkanayon, patiguma pagtingob ang tanang mga nasod ug punduka ang mga katawhan kinsa ba sa taliwala kanila ang makapahayag nini ug makapakita kanamo sa una mga butang ipadala ang ilang mga saksi aron sila pagamatarungon kung padungga sila ug ingna kini maoy kamaturan. Alang namo mga kaigsunan sumala sa mga pulong nasulat sa Biblia kini gyoy kamaturan. Busa nini mga takna mga kaigsunan sa daghang mga relihiyoso magtutuo labi na sa nagtuon sa Biblia sa pagkadungog nila sa mga pulong nga ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli nga naapuday diri sa nasud sa Pilipinas sila na dinhi sa Mindanao daghang mga kaigsunan nga nagyubit nga diin sa mga pagyubit dunay mga nagkuyog nga mga pangutana. Kinsa ang nagtukod nining maong punduka o relihiyon na? Kanus-an ni gitukod o kinsay gasugo sa pagtukod? Mo ni siguro usas gyud sa mga musanto sa mga pangutana sa atong mga kaigsunan hilabi na ni atong mga kaigsunan nga din nagtuon sa Biblia. Apan siguro kung mabuto man ang pangutana mga igsoon ato nang hatagag higayon sa pagtubag. Apan arita sa maong tema sa paghisgot sa maong tema mga igsoon. Ang unang pangutana mga kaigsunan, ang pulong ang pinili nga nasud giluwas o gipahiuli mabasa ba sa Biblia litra por litra? Tubag. Mabasa. Ang pinili nga nasud giluwas o gipahiuli sa heading o sa title sa Isaias 43:10-11 ato nang mabasa sa karaang tugon. Nga diyan sa 10 ug sa 11 nagkanayon ang mga pulong. Kamo mao nga akong mga saksi mingon sa Jehova o nga akong alagad nga akong napili aron kamo makaila ug managto kanako ug makasabot nga ako mausya. Una kanako walay Dios nga nahimo niya duna pay mosunod kanako. Ako bisan pa ako maus Jehova ug gawas kanako wala nay manluluwas. So mabasa mga igsoon. Pero ang pangutana nining maong pagkapulong nga unsa man yung nasura ang nasulat sa Biblia nga maoy gipili. Sa Genesis 35:10 og mingon ang Dios kaniya ang imong ngalan si Jacob dili na pagahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob kun dili si Israel na mao ang imong ngalan ug siya gihinganlan sa iyang ngalan nga si Israel. Sa Isaias 44:1 apan pamati karon o Jacob akong alagad ug Israel nga akong napili. So atong masabtan sa maong mga bersikulo kapitulo nga ang pinili nga nasod wa gilain mabasa sa Biblia maong Israel. Apan ang pangutana mga igsoon
sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang gingharian ba nga mao ang piniling, ang gingharian ba sa Israel nga mao ang piniling nasod, mga kaigsunan, nagpabilin ba sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo? San Mateo 21:43, ingon si Ginoong Jesucristo, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakwaong gikan kaninyo o igahatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa bunga niini. So tinaw natong masabtan nga sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo ang maong gingharian nga mao ang piniling ang gingharian sa Israel nga mao ang piniling nasod gikuha, gibalhin. Gikuha didto mga igsoon o gibalhin. Ang pangutana, nganong gikuha man o gibalhin sa laing nasod? Amos 5:2. Ang ulay sa Israel napukan siya dili na makabangon pag-usab. Siya ginapukan ngadto sa iyang yuta. Walay bisan kinsa nga makabangon kaniya. Ug sa maong pagkapukan mga kaigsunan, nganong gikuha ko no? Gumikan kay napukan. Ang pangutana, sa maong pagkapukan, makabangon pa pag-usab. Matod pa sa maong pulong Amos 5:2, dili na. Ug sa maong kung tungod kay dili naman makabangon pag-usab, ang pangutana, moagi pa ba kuno ang Dios dito sa Israel? Amos 8:2. Og siya mingon, Amos, unsay nakita mo ang usa ka bukag nga bunga sa tinginit? Unya mingon si Jehovah kanako, ang katapusan miabot na sa akong katawhan nga Israel. Ako dili na moagi kanila pag-usab. So tinaw natong masabtan nga sa pagkabalin ug sa pagkapukan ni mga kaigsunan, ang Jehovah dili, ang Ginoong Jehovah dili na kuno moagi kanila pag-usab, sumala pa sa pulong. Busa ang mga apostoles ni Jesucristo, mga kaigsunan, nangutana sa buhat 1:6 paingon sa 8. Ingon siya, ug unya sa nakatigom sila gipangutana siya lang nga nag-ingon, Ginoo, nini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Nangutana niya mga tinunan. Kung igapahiuli pa balay kuno, nganong man nga nangutana sila, gumikan kay gibalhin tungod kay napukan ug sa mga pagkapukan dili na moagi pag-usab ang atong Ginoo. Sa 7, og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kahigayunan nga gitudlo sa man pinaagi sa iyang kagalingong kagahom. Sa 8, apan magadawat hinuon kamog kagahom, sadya nakakunsara na kamo sa Espiritu Santo, o kamuon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem, o sa tibok Hudya, o hangtod, o sa Samaria, o hangtod sa kinatumyan sa yuta. So, ang maong pagpahiuli sa maong gingharian, mga kaigsoon, wala gitugot sila ang pangong pagkahisayod. Apan, sa 8, magadawat kuno hinuon sila kagam sa dat nga kakunsaran sila sa Espiritu. Ang pangutana karon, mga kaigsunan, si Apostol San Pablo nga usa sa mga galamiton sa Dios, sa iyang pagtawag, unsa may ang konklusyon, may tungod din mga pulunga. Mga kaigsunan, Roma 11:7, busa unsa man ang Israel na pakyas sa pag-abot sa iyang gipangita, apan ang mga pinili nakakabot hinuon ini, apan ang uban gipagahid. Unsa kuno mga kaigsunan, ang Israel nga maong kanhing piniling nasod na pakyas, apan dunay laing pinili ang nakakabot. Ang pangutana, kinsa man ning mga pinili ang mga kaigsunan nga sa Biblia wa may laing pinili mao man gyud ang Israel. Ang pangutana karon, kinsa man ning mga pinili ang nakakabot nini? Santiago 2:5, paminaw kamo mga hinigugma ko nga mga igsoon. Dili ba gipili man sa Dios sa mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuog mga manunod sa gingharian nga iyang gisad kanila nga nagugma kanila. Ang mga pinili nga nakakabot nini kadto yang gipili nga mga kabos. Kinsa man ni mga kabusa? 1 Corinto 1:27-28, apan gipili sa Dios ang gipakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga mangyalamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyan sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Gipili sa Dios ang mga timawaw, tinamay sa kalibutan, bisan pa ang mga butang nga wala magalungtad, aron sa pagwagtang sa mga butang nga magalungtad. Kini mga tawhana mo yung gipili nga nakakabot, sa Roma 11 nakakabot. Kini bagyong mga pinili mga timawag, tinamay, ang pangutana mga kaigsunan. Kini bagyong gipili sa Dios. Kini bagyong mga pinili mo gipili sa Dios. San Marcos 13:20 mga igsoon. Og ang kon ang ginaghanon niadto mga adlaw wala pa pagkubsi sa Ginoo, wala untay taong malawas apan tungod sa iya mga pinili nga iyang gipili, iyang gikubsan kadtong mga adlaw. So tinaw na tumasabtan mga kaigsunan nga ayang gipili nga nakakapot sa maong gingharian mga kaigsunan. Kadtog yung mga pinili. Apan ang pangutana lagi kay
Pangutana karon mga kaigsunan. Dinhi sa tibok kalibutan, sa 45,000 ka mga reliyoso mga kaigsunan, doon na pa ba'y laing nagtukod og piniling nasod nga ang pagkatukod muhaom sumala sa pagpili sa Dios sa iyang makatawan nga nasulat sa Biblia? Doon na pa ba'y lain? Wala na. Kinsa man, way lain mga kaigsunan, ang among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Coyapay mao nang makapamatod gyud mi kanining buntuhan mga time na kaigsunan. ba? Okay, time na no. Okay, mga Sumala igsoon. sa tuang kwan. Di ato ipahibalo Okay. pod nga kung doon ay mga pangutana o kana mga objection no. I-address sa moderator. Dayon ang mangutana lang dili magwali. Okay, sahay mangutana mo dalawali nun po no. Okay, kung ihatag ang 5 minutes na pag cross-examine ngadto sa affirmative. Ako ihatag ni Brother Salbert. Okay, salamat kayo Brad Douglas. Okay. Imong gikutlo ang Isaias 43 nga naghisgot og mga piniling katawhan. Ang atong tema ang piniling nasod nga gitukod ni Paulino Agapay. Kini bang pinili nga gihisgutan sa Isaias 43 mao ba niya ang imong gipasabot nga tinukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gyud na siya. Salamat. Kanus aman nagsugod ang piniling nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Ang piniling nasod nagsugod ang piniling nasod nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Coyapay niadto 1957 apan ang mga pinili nga mga katawhan nga iyang gipilit ang daan Efeso 1:4 sa wala pa matukod ang kalibutan doon na yung mga pinilit niyang katawhan. Salamat. Ang Mateo 21:43 imo pong gikutlo nga naghisgot og nasod o lugar nga kuhaon ng maong gingharian nga mga pinili dayon ibalhin sa Usa ka nasod. usa ka nasod. Unsa man ang nasod nga gipasabot diri? Ang nasod mga igsoon mao gyud ang Pilipinas wag ilain. Salamat. Dayon sa Mateo 16:18 nagtukod og iglesia ang atong Ginoong Jesucristo nga sa laing pagsabot gingharian ni Kristo. Okay. Mao ba ni ang gitumbok nimo nga pinili nga nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gyud na. Salamat. Dayon sa Isaias 41:1 ang katawhang Israel nga gihisgutan mao ba ni ang imong gitumbok nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Isaias 41 Naghisgot man ka ganito. 44:1. Ay, I'm sorry. Oh, 44:1. Okay. Mao na gyud na. Okay, salamat. Dayon sa Juan 10:16 naghisgot og mga piniling katawhan nga gitawag og turil o usa ka panon o busak usa ka magbalantay. Ang piniling nasod ba na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay? Mao na gyud na. Salamat. Dayon mura to'y pangutanan ako. Okay, wa kamot og 5 minutes no. Oh, warto. Okay, salamat kayo no sa ato igsoon nga si Brother Salbert sa iyang pagpangutana. Then salamat po Brother Douglas Arutsano sa imong pagpamatuod. O ako na ihatag ang 10 minutes ni Brother Salbert opening statement niya as a negative side. Okay, ako usla ni Brad Douglas Okay, kay tulo ni ka kopya imo kong gitagaan og usa din agkang kang Brad Nicolay nawani ko no. Muna ako muna ri akong gihatag niya. So ang tema nga gipabarog ni Brad Douglas no atong higala sa piniling nasod, akong pamatud-an ang pinili nga nasod giluwas o gipahiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Mao'y kaliwatan nga piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel sumala sa gipasabot og masabtang mga pulo nga nasulat sa Biblia. Sa akong pagpaminaw ni Brad Douglas, wala ko'y hinabasa sa mga tudling nga yang gikutlo nga kining piniling katawhan nga giisgutan sa Isaias 43 gitukod ni Tatay Paulino Agapay. In fact, kung maghisguta og mga piniling katawhan sa Dios, for example sa Daang Testamento pananglit, sa atong nabantayan nga nabahin lang sa duha kung may isgutag daang kasabutan generalmente ba nga katong una katong gitawag og patriarkal panahon nila Abraham, Noe, dayon ang ikaduha panahon ni Moses kanang gitawag na tug Judaical religion, pinili gyapon na katawhan sa Dios. Dayon ang ikatulo nga bahin kanang gisgutan sa
Zacarias ba to? Nalimot ko sa bersikulo nga tulo ka bahin nga una nagpasabot og Sa 13. kanang patriarchal religion o Judaism religion pagaputlon o kining ikatulo nga bahin mo ni magpabilin. Mao ni ang gitukod ni Kristo sa pagtuong Katoliko ni. Mao ni ang gitukod ni Kristo nga iglesia nga dili mapukan lig-on kay dili man mapukan bisan hanggang sa impierno dili makadaog. So mao ni ang kang Kristo kini ikatulo nga bahin nga dili mapukan. Ang restoration sa gingharian ni David nga napukan. Katong gisigutan sa Amos 9:11. Dayon nagsugod ni niadto pang unang siglo. No, first century, mga 33 AD. Unya ang tema nga gipabarog ni Brad Douglas ang pinili nga katawhan nga gitukod ni Paulino Agapay. Nga wala gyud hisguti diri sa Biblia. Di ba? Ang gihisgutan diri nga piniling katawhan kung maghisgot sa Bagong Testamento, katawhan o mga pinili nga gitukod ni Kristo. Gani, gisgutan po ni Pedro sa 1 Pedro 2:9. Di ba? Si Kristo mo'y nagtukod ani o niya, kadtong wala pa masakop ani sang yawan, aron masakop. Unya, sa atong pagtuon God nga, kining gitukod ni Tatay Paulino Agapay, ni adto ning 1957, mao ba na No. Brad, Sa pagpasiguli Brad sa Douglas? Oo, So, mao na nga makaingon ko nga dili gyud ni mao kay ang kang Kristo gapadayon man kay lig-on. So sa 1957 makaingon ta kay nagpadayon man ang kang Kristo. So kung atong sabton dili na ta magtukod paglaing grupo. Igo na lang tang pasakop. Di ba? So the fact nga sa 1957 mao pay pagsugod sa piniling nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay. So klaro kayong dili gid siya madawat na to. Kay ang kang Kristo before 1957 na naman. 15th century, 14th century, 17 na ana. Wala pa ning kang Tatay Paulino Agapay. Samtang ang kang Kristo dugay nang nasugdan. Unya ang gigamit lang tungod kay nay mabasang pinili. Parehas gud nako kung magtukod po kog pundok then awaton po nako ng piniling katawhan. Na katawhang Israel matinuod na day na kung nagamit ko sa ngalan. Dili kay nga naman kay ang tinuod nga piniling nasod kung mag-isgot tag diri na sa ikatong bahin nga magpadayon mao man ning gitukod ni Kristo gapadayon man unya mga 33 AD man ni unang siglo. Unya kung tanaw na to sa history mao man ni kadtong gihinganlan gani og universal kung Catholic ni Obispo Ignacio. So masabot gani nga Katoliko ang piniling katawhan diri sa bagong kasabutan. Unya dili mo haom ngano man ang gipabarog ni Brad Douglas tungod kay nibulag manggali noon sila ani kung pananglit gikan mangganing sila sa Katoliko. Unya naa man na sa 1 Juan 2:18-19 kadtong mibiya sa original nga gitukod jud ni Kristo nga pundok isipon manggaling antikristo medyo sakit-sakit, di ba? Kay kadtong mibiya isipon man tong dili maunongon kay naghimo magila. So mao na nga sa mga tudling gibasa ni Brad Douglas Mateo 21:43, Santiago 2:5, tinuod naghisgot og pinili pero wala giingon nga gitukod to ni Tatay Paulino Agapay. Wa siya gibasa. Ang iya dili mabasa kuno ang ngalan gipasabot lang pero bisag sa masabot wa gyud koy nasabot sang maong mga tudling nga ang piniling katawhan ni Kristo diri sa ikatulong bahina kining sa Christian religion katawhan o Israel o bagong katawhan sa Dios sa bagong kasabutan wa tay masabot og mabasa litra por litra nga tinukod ni Paulino Agapay, no? Mga ilang tagpasaylo sa atong mga igsoong piniling nasod kay wa gyud ko nakabasa na o bisag masabot layo kayo nga naman kay ang kang Kristo nga gisugdan dili mapukan magpadayon Lucas 1:33 magpadayon sa ato pa pag-abot sa 1957 igo na lang tampasakop kay naa naman ang kang Kristo gapadayon man usa ka panungod ubos usa ka magbalantay igo na lang tampasakop unya 1957 mo pay pagsugod ni Tatay Paulino Agapay naghimo sa iya. So dili gini mao ang pinili nga gihisgutan sa Biblia. Unang-una wa gyud bisag usa ka bersikulong mabasa nga mao ni ang tinukod ni Paulino Agapay niadtong 1957.
Ya gini pong mga nasuwat po sa Biblia wala pa po 1957 manggod pod. Ato Brad Douglas. Mao na nga wala ang Juan, Isaiah 43 ato nang naisgutan. Dayon kanya maghisgot butag Mateo 21:43 katong nasod nga balhinan ang Catholic God interpretation ani nagtumbok ni siya sa pagbalhin ba sa sentro sa gingharian ni Kristong gisugdan sa Jerusalem. Kay usa sa pagpasabot nato ani sa exegesis nga Katoliko sa Jerusalem God diin didto niya ni nasugdan kining New Covenant religion sa bag-ong kasabutan. Medyo wala kaayo magmabungahon dito sa Jerusalem although naay nakabig pero mas daghan po tong wala mo dawat nga mga Hudiyo. Mao nang medyo sa tinawhanon pang pagkaistorya medyo nahinawaing si Kristo sa Jerusalem kay dito kuno siya sa mga iya, ang mga iya wa mo dawat niya, mga kadugo niya. Wala nakapamulong siya ng mga pulong nga kuhaon gikan kaninyo o igatugyan sa usa ka lugar o nasod nga magmabungahon. Unya ang exegesis na to ana gipasabot ana layo kuno na sa Jerusalem, wala layo nga dapit buhat 2:39. Unya kung basahon nato ang buhat 22:21 ang mga taong gitumbok diha nga naa sa maong dapit mga hintil Gentiles. Murag mohaom gyud ang Roma ani kay kanang Roma lugar mas mga hintil. Di ba? Lugar sa mga hintil. Unya natinuod ba gyud nga Roma? Mudagan patag buhat 23:11 kadtong giingnan si Pablo ni Kristo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So masabtan na nato nga ang gipasabot ni Kristo diha nga balhinan sa sentro sa gingharian ni Kristo ang Roma. Kay giparallel man ang lugar sa Roma sa Jerusalem diin didto masugdi ni Kristo kining maong gingharian sa New Covenant nga lig-on. So mao na nga Roma ang gitumbok dili Pilipinas. Usa po ni sa laing gibasihan nato. Unya natuman ba gyud sa Roma ganina sa akong programa sa radyo ako man gikutlo gani sa Roma 1:6 ngadto sa 8. Sinyas lang og napakuha na koy time ha. Okay. Okay na Sa 2 minutes Roma na lang. 1 bersikulo 6 ngadto sa 8 kini na lang akong basahon kay hapit na. Ingon si Pablo, lakip kamo nga anaa sa Roma, no, dili Pilipinas, no? Nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo, busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Pagtuo nga naabot sa Roma, dili itong pagtuo nga gisugdan ni Tatay Paulino Agapay 1957. Unang siglo pa naa na ng pagtuhoa. Dayon gani masabot nato nga Katoliko ning pagtuhoa kay nasangyaw man kuno sa tibuok kalibutan. So kung sa laing pagkaistorya, mi universal o mi Katoliko ang pagtulunan nga Kristohanon nga naabot sa Roma. So dili ni mao ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay niadtong 1957. Kana lang. Okay, natapos na no ang panahon sa tigsoon sa pag opening statement as a negative side si Brother Salbert Dundoyano. Akong ihatag ang 5 minutos ni Brother Douglas aron pag cross examination niini. Okay, Brother Douglas, 5 minutes. Unang pangutan ako, Bradsel, uyon ba ka nga ang gingharian sa Israel nga maong piniling nasod, gibalhin sa kan nasod? Ang sentro gibalhin. Pero dili yung kag ang gingharian ipalukop ni tibok nasod pero ang sentro lang gibalhin. So, uyon ka. Uyon ka. Sorry ka doon akong pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga ang Roma mo'y gibalhinan sa gingharian sa Dios. Gikuto na ko ang buhat 239 bangal. Buhat 239 nga layo ni siya sa Jerusalem. Yan ang mga taong nanimuyo aning lugar ang mga hintil buhat 22-21. Unya sa 23:11 gahisgot si Kristo ngadto ni Pablo og Roma. Patuon siya sa Roma. So Roma among pagsabot ana sa pagtuong Katoliko unya. Natinuod gyud sa Roma kay kung kato akong gibasa ganina nga didto sa Roma nagmabungahon man gyud ayo. So natunong ni haom tong Mateo 21:43 nga
ang balhinan sa sentro ang gipasabot no gi-paraphrase lang nako magmabungahon na tinuod ng Roma nya nahinumdum ko sa ancient medieval history ako lang kutlo ng paragraph nga the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds, meaning sa dagko kay mga kakulian dito sa Roma ang iglesyang gitukod ni Kristo nagmabungahon bisag gilutos sa mga emperador nga pagano sama ni Nero, Diocletian o guban pa kani daghang mga martir dito. Ya mga Katoliko mo to. Dito sa Roma. Mao na Igsoon Douglas. Okay, proceed, Brother Douglas. Laing pangutana. Kasunod akong pangutana. Uyon ba ka nga ang maong gingharian nga gitukod ni Jesucristo mao ang piniling nasod? Sumala sa 1 Pedro 2:9 ako maning Oh. iskutan. Uyon ka. O yun ko ana. Pero kini nagsugod ni atong unang siglo, si Kristo may nagsugod ni dili si Tatay Paulino Agapay. Kay 1957 raman ang kang Tatay Paulino Agapay. Kung ang piniling nasod mo ay gitukod ni Jesucristo. Brother, daol ka ba? Kung ang piniling nasod mao ay gitukod ni Jesucristo, buot papasabot ang iyang gitukod mausab. Unsa ang mausab nga imong butasabot? Mausab ang maong ang ngalan sa maong pagkatukod Well, kung mausab ang ngalan mo sa maong sa maong pagkatukod. Kaya ako lang iklaro. Ang iyang gitukod nga gingharian mao ang piniling nasod. Karon sa matud pa nimo ang sentro niini gibalhin ngadto sa Roma. Yes. Ang pangutana nako, kung gibalhin man niya sa usa ka nasod, ang pangutana sa mao nga pagkatukod, sa maong ngalan sa pagkatukod, bot ba pasabot ba day pagbalhin na sa laing lugar o laing nasod, mausab ang maong ngalan sa pagkatukod. Ang sentro lang mo'y nausab. Pero ang description dili kay usa lang pod, no? Kanang pag-describe nga ang katawhan ni Kristo piniling katawhan o piniling nasod, usa lang na siya description. Napay lain, pwede po na siya tawag og Iglesia ni Kristo. Roma 16:16. Pwede po na tawag og Iglesia sa Dios. Pwede po tawag og Iglesia makailapon kay makailapon maning maong ginghariana kay ipalukop gusto tibok nasod. Mao na. Okay, proceed, Brad. Subot pasabot kung ang maong description pwede tawgon sa nagkalain-laing mga ngalan. Subot pasabot dahil nga uyon ka nga ang Seventh-day Adventist mawapusab ang reliyon nga gitukod ni Jesucristo. Well, ang Seventh-day Adventist usa na siya sa pagpasabot nga nagbalaan og ikapito. Oh. Well, sa atong pagtuo pod ug mayong kag ikapito, naon po ikapito nga Domingo god kung Lunes mo sugod tag Lunes. Ang ikapito nga gipasabot na to katawhan na nga nagpahulay og ikapito. So dili lang kang sa Seventh-day Adventist among itumbog ana kay sa Bagong Testamento ang unang adlaw nato sa trabaho ron Lunes naman. Mao na nga ang ikapito Domingo. So mao na nga ang moyon ko nga Seventh-day Adventist nga Domingo sa ato ng panahon. Pero katong sa daan mao na Sabado di ta masupag ana. Pero karon lahi naman atong first day of work Lunes naman. Mao na ang ikapito Domingo. Mao nang sakto nang sa Catechism of the Catholic Church 1166 nga the new seventh day is the Lord's Day Sunday. Okay, Brad, proceed sa laing pangutana, Brad. Balik ko gihapon atong Okay, time na. Okay, time na ang 5 minutes, no? Pag-cross examine. Okay, ito na isunod ang mga rebuttal. Unsa ba ni? Okay. 5 minutes last na ni last. 5 minutes. Dili pa ni last. Napa may last. summary po doon yan. Okay. Ako'y hatag ni Brother... Excuse me, napay pangutana. Okay, napagyapon. Ako'y hatag ni Brother Douglas alang saya ang gitawag o rebuttal o reconstructive speech, no? Okay. Na 5 minutes. Mga igsoon sa mga pamahayag sa atong pinanggang igsoon Silbert, usas gid siya ang gikasupakan ni mga igsoon. Gumikan kay wala gyud mabasa sa mga bersikulo teksto nga akong basa ganina, wala gyud mabasa letra por letra nga hilabi na ang ngalan yung Paulino ang kuygapay. Apan iapon ng katungod. Apan ang pangutana mga kaigsunan diha sa Biblia, wala gyud mabasa letra por letra nga Santo Papa Paulino ang kuygapay nga mao'y magtukod. Apan ang pangutana mga kaigsunan, ngano man gyud nga amo man gyud matumbok nga ang pinili nga nasod nga iyang gitukod mao gyud kaliwatan. Mao gyud kaliwatan sa kanhing piniling nasod nga mao ang nasod sa Israel, mga kaigsunan. Gumikan kaysa pagkaagi mga kaigsunan sa mga pagkabalhin. Siyempre mga kaigsunan, kung unsa gyud example sama sa bitaw ang gingharian sa Ginoo mga kaigsunan, sama na sa usa ka butang tag pantalon. Kung ang original nga pantalon mao Levi's, bisag asa pa ang punuan ana, bisag asa pa ang kuan ana,
asa pa ng paktoryagikan, sa pagkailap na mga kaigsuunan, kanang pulong Levi's, di yun na mausab. Pwede ma-imitate, pwede makuan, pwede kopyahon. Pero ang iyang pagka-original sa ingalan, dili yun na mausab. Piniling nasod yun gihapon. Lisod po, o piniling nasod, ang iyang gituko dito maong gingiral, pag-abot sa laing nasod, di na piniling nasod. Di yun mawala. Pero ang gika-problema lang lagi sa itong mga pinangga, sa mga itong mga sa mga tuon ng Biblia, wala gyud mabasa litra por litra. Pero atong hinumduman mga kaigsunan, nga sa pagtukod, sa pagpadayag ni Jesucristo sa Mateo 16:18, mga kaigsunan, nga magtukod siya iglesia, kung atong balikan ang mga nasulat diri sa bagong tugon, sa wala pa makumpile, uwa pa masulat ang New Testament mga kaigsunan, wala pa gyud po'y mabasa nga si Jesucristo magtukod og iglesia. Mao gali sa sinungdan nga sa iyang mga pagpamahayag, batuon siya sa mga Sadducees, escribe mga parisyo. Sa San Juan 10:34. Nga ingon siya nganong magpakadiyos ka mga tao karaman unta. Kaya nga naman, kaya nga lagi ang pulong Jesus wala gyud mabasa diha sa Biblia litra por litra. Apan buta pasabot nga gumikan kay walay mabasa litra por litra ang ngalan ni Jesus. Sa iyang pagtukod, dili na mao. Mga kaigsunan, sayop na. Dili. Kaya nga naman, Isaias 9:6, sa wala padaan si Jesucristo ikapahimog sus tagong ka ni Maria, di pa nagda na siyang daan. Nga ipakataw ang usa ka bata. Nga ang karakteristik niya makaigsunan di padayag na ni propeta Isaias. Dios nga makagahom, prinsipe sa pakigdait. Kahibulungan. Magtatambag. I-characterize na daan ang iyang kinaiyan ni propeta Isaias. Pero doon na ba'y mabasa? Wala. Apan nga nung makapamatuod man yun sila, ang mayang mga tinunan. Nga, maugyod siya ang Mesiyas. Ug siya, maugyod ang magtukod og gingharian. Gumikan kay ang kinaiya ni Ginoong Kristo, muhaom sa kinaiya, sumala sa pagpanagla o sa pamulong ni Isaias 9:6. Bisan tuod, walay mabasa litra por litra. Di ba? Bisag ka mo. Isaias 9:6, wala yun. Pero nga naman, sa panahon ni Ginoong Kristo, ganong makapamatuod man ang mga tinuan, gumikan kay sa ilang pagkasaksi sa pagkakita nila ng Ginoong Kristo, ang iyang kinaiya, ang iyang mga buhat o ang iyang mga batasan, muhaom sa batasan nga gipanagna na daan ni propeta Isaias nga may tungod sa usa ka bata nga igapakataw. Mo nang makapamatuod yun sila nga way laing Mesiyas o si Ginoong Kristo, gisaysay din nila ingon nga mga saksi. Sa San Mateo 16, nga maimutukod sa mong gingharian. Nga magtukod o sa gingharian. Apan, gituuhan na po sa mga eskribag mga parisyo. Wala. Kaya naman, wala silang mutuo. Gumikan kay wala lagi mabasa, litra por litra. Sama usab sa among halandong Pangulo. Sama usab na ron. Wala po yung mabasa. Di po silang mutuo. Kaya naman, wala may mabasa. Pero sama sa akong giskutan, sumala si kabasihan. Ang pagkatukod sa maong piniling nason nga gitukod sa among halandong Pangulo sa Papapapaulinyong Kuygapay, muhaom sumala. Ang maong pagkatukod, muhaom sumala sa pagpili sa Dios sa iyang mga katawhan. Sumala sa nasulat sa Biblia. Bisan walay mabasa litra por litra. Mo na makapamatud yun nga sa pagbalhin sa maong gingharian, mga kaigsunan, ang pinili nga nasod giluwas o gipahiuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulinong Kuygapay, mao ikatumanan sa kaliwatan nga gipamulong ni Apostol San Pedro nga giingon niya sa 1 Pedro 2:9, apan kamo mao usa ka kaliwatan nga pinili ang mga ang kaupungan sa mga harianong saserdote, Okay, ang nasod time nga na. balaan ang katawhan nga iyang kaugalingon Okay, Brother Douglas. sa Dios. Okay, time na no. Gisinyasan ako sa tugsoong timekeeper. Okay, ito ihatag ni Brother Salvador Dodiano ang iyang pagpangutana sa ribatal nga gibuhat ni Brother Douglas. 5 minutes gyapon. Salamat kayo, Brad Douglas. Okay. Murag nakadungog ko nga imong gisgutan kanina nga dili mabasa ang ngalan ni Jesus sa katong pagkatukod. Daang tugod. Sa daang tugon. Okay, Sa wala pa sulat ang bagong tugon. Ang New Testament, ang pulong Jesus, wala pa mabasa sa kuan. Okay, salamat. Sa tema nga imong gipabarog nga ang katawhan pinili nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Sa maong tudling nga imong gikutlo na abay nabasa o masabot dito nga gitukod to ni Tatay Paulino Agapay? Sa 1 Pedro 2. Katong imong gikutlo. Last, haman atong akong ikutlo. Ah, Asa man? Palihog ko. katong sadaan ba? Isaias
Nibisayas? Mahitungod sa bata? Pwede pong gamiton nimo na. Kay ningon mo kadili mabasa ang ngalan ni Kristo. Pero ang imong gipasabot day ang sadaan, dili mabasa ang pulong yun nga Hesus. Now karon mo biya lang sa taana kay dili man mo gyatong topic, no? Ang topic nga atong imong gipabarog ang gitukod man ni Tatay Paulino Agapay. Okay, asa man mabasa didto sa imong mga gikutlo nga gipasabot nga mao na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Kay mo man na atong tema ron. Sa akong ikaduhang pagbarog karon, ako lang gipamatud o gipasabot na nako mahitungod atong imong gipamulong nga ay mong ugim kalibgan nga dili mabasa. Paulino ang kuya gapay. Gigamit na ko ang Isaias 9:6 nga diin akong gihataga pagtagad ng Isaias 9:6 nga mao hinungdan. Gipasabot na ko nga mao hinungdan nga si Jesucristo gali wala tuuhi sa mga Sadduceo ug Fariseo gumikan kaysa palagna ni Isaias 9:6 ni propeta Isaias 9:6 wala mabasa Jesus. Apan wala ko magpabot pasabot dito nga mabasa letra por letra nga dito sa Isaias 9:6 dito mabasa ang pinili nga nasod giluwas ug gipayuli gitukod sa mga landong Pangulo Santo Papa Paulino ko gapay gigamit lang nako to isip pag pasabot mahitungod sa imong kalibgan nga di ka mo to umusupag yun ka kay walay mabasa letra por letra Santo Papa Paulino ko gapay nga mao'y magtukod. Apan last na kong gigamit ang 1 Pedro 2:9 nga maog yun ni kaliwatan. 1 Pedro 2:9 mao'y kaliwatan. Apan sa 1 Pedro 2:9 kung mo tanag yapon ka do na bay mabasa wala gyud mabasa letra por letra. Apan sumala na sa akong ipasabot ganina nga pamatuod gyud ko nga 100% nga kining kaliwatan na maog gyud kaliwatan sumala sa 1 Pedro 2:9 gumikan kay ang maong pagkatukod sa among sa piniling nasod nga gitukod sa mga landong Pangulo Santo Papa Paulino ko gapay muhaom gyud sa pag muhaom sumala sa pagpili sa Dios nga sa iyang mga katawhan. Okay, proceed sa laing pangutana, Brother Veritas. Salamat. So imong giangkon nga dili mabasa letra por letra pero na ay masabot. Okay. Sa Isaias 9:6. Asa man dito masabot nga kanang piniling katawhan diha nga gisgutan ang gipasabot ana mao na gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Ada sa diri sa ikaduha na kong estado, dili kay nato masabtan nga mauyod. Apan kun atong balikan sa permero, kay continuation naman yun ni God. Sa pagpabarog na ko sa maong tema, kini mga pulong nga continuation lang ni sa maong kuan. So gikan sa permero, sa mga akong mga saysay gamit ang mga pulong mao ni continuation nga gikan datong unang pagbarog na ko hangtod karon kun atong analisaron atong sabton sama sa akong gisgutan nga asa mao yung pagkapili nining panahon na nato karon do na pabaylaing tao nga nagtukod ug ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli nga din ang maong pagkatukod muhaom sumala sa pagkatukod sa Dios sa iyang pagpilit sa iyang mga katawhan. Doon na pabaylain. Nakaroon mga panahon na kay sa 45,000 ka mga reliyon, wa na magyulain, wa magyulain matudlo nga ang mao pagtukod muhaom sumala sa pagpilit sa Dios iyang mga katawhan. Mao magyud ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli. Okay, Unsa mga bersikulo nga nagpasabot dito nga mao na ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay niadtong 1957? Kanang masabot bisag di lang mabasa ng letra por letra nga ngalan nga Tatay Paulino Agapay. Kanang nagpasabot lang nga siya na. Oh. Unsang bersikulo? Balikan na to. Okay, time na. Okay, ko'y hatag ni Brother Selbert Doniano sa yaang gitawag og so rebuttal nga 5 minutes. Okay, kining unang nako isgutan kining mahitungod sa batasan, no? Wala ta kaabot kay nahutdan ng oras. Okay. Sige. Now, akong nasabtan sa gipahayag ni Brad Douglas nga tungod sa batasan kay mayong tao man pud to si Brad si Tatay Paulino Agapay. Saludo gigo. Saludo bisag wa ko ka kita gyud kay sa iyang tibok kidabuhi pero mosaludo ko nga buutan gyud kayo. Kay mga buutan man pud diya masakop. Si Brad Douglas buutan. Okay. O dayon ang mga sakop buutan. Wa gyud kay question na, no? Pero ang ato gong gipabarog ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay mao ba ni agpinili nga gisgutan sa Biblia. Now, dili ko muuyon mo nang negative side ko kay kining pinili nga gisgutan sa Biblia si Kristo may gatukod ani, no? Mateo 16:18. Unya lig-on dili mapukan munya kanang 1957 dako na kayo ang piniling katawhan ni Kristo ana. Higanti na kay nasa Marcos 4 30 ngadto 32 gihulagway ning gingharian o piniling katawhan ni Kristo, piniling katawhan sa Dios sa bagong kasabutan nga gamay nis pagsugod pero mahimong labing dako. Labing dako nya. Kano sa man to nasugdan ni Kristo? Mga 33 AD.
Ya imagine nun mag 2000 ka tuig na. Di ba? Kung 33 AD uyon ka ana katong gisugdan ni Kristo sa ato pa kuan na ang edad. Amo ning gisaulog sa Katoliko gali ni ato miaging tuig. 1984 na ang edad. Sa gingharian ni Kristo sa ato pa dako na kay na siya. Murag bag-o pa, Ah. karong tuiga. Ha? Karong tuiga, no? Karon tuig ka. Oh, 1984. Kung ako masayop sa akong mathematics, kung magsugod tag 33 AD. Nya, mahimo mang labing dako sukad sa pagsugod. Gamay sa pagsugod pero mahimong labing dako nya unsa mang pundo karon nahimong labing dako sumala sa mga record Katoliko ra man siguro. Kay ang piniling nasod nga gitukod ni Tatay Paulino Agapay 1957 raman so murag dili gyud siya labing dako. Di ba? So dili ni mao ang gihulagway sa Marcos 4:30 hangtod 32 nga mahimong labing dako nga gingharian ang maong katawhan. So Katoliko ni. Dayon kining mahisgot putag batasan dili pod ang atong gipabarog diri nga tungod kay buotan maayog batasan tinuod na ang maong pundok mao na gitukod ni Kristo kay na may mga grupo ron nga buotan pod pres ninyo Brad Douglas manghatag pod way pero sila mo'y gatukod dili sa Kristo. Unya, matinuod na day kay nang hatag. No? So, ang Katoliko gatudlo pong pagpanghatag. Pero lupig lang ko nimo Brad Douglas kay murag mas manggihatagon siguro po kakain ako, no? Sorry hang, murag nagpasiyaw ko. Dili lang, pero dili na mo isyo, no? Kay nang hatag ta, mo tinuod na dayon. Ang atong gipabarog diri ang mao ba ni ang gitukod ni Tatay Paulino Agapay kining teksto nga mga gipangkutlo din hisama sa 1 Pedro 2:9 nga naghisgot og piniling katawhan kay para gud sa amo sa Katoliko daghag description ang gitukod ni Kristo. O ang piniling katawhan, piniling nasod, daghan man ning description. Iglesia sa Dios, sa 1 Corinto 1:2 unya pwede ganit tawag iglesia sa mga hintil po kay daghan man nga hintil kabig pud ani na magay putudling ana. Unya, nahingan lang po ni Universal o Catholic ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, no? Mga 110 AD, dayon para matuman po itong giingon ni Kristo nga tawgon og alang sa tibuok kalibutan, Marcos 11:17. So, daghang description, unya, kanang 1957, dako na higanti na ang piniling katawhan ni Kristo ana. So, ang kang Tatay Paulino Agapay mo pa'y pagsugod. So, dili siya mohaom sa gipasabot sa San Marcos 4:30 hangtod 31 nga mahimong labing dako. Kay gisugdan ni Kristo 33 AD, so imagine mag 2000 ka tuig. So higanti na kain ng ginghariana kanang piniling katawhana. Ug mao na ang Roman Catholic Church, no? Kay ang nahimong higanti ron nga Kristiyanong tinuhuan Roman Catholic Church man. Di ba? So, kay ang piniling nasod Brad Douglas, abot mo yun, Brad Douglas siguro sa akong nasabtan nga mas daghan pa ang Katoliko, mas dako pa ang Katoliko sa gitukod ni Tatay Paulino Agapay na ni angkon manggali ni Sinias manggali si Brad Douglas nga mas gamay sila ikumpara sa Katoliko. So unsa man pagkatuman anang San Marcos 4:30 hangtod 32 nga gingarian piniling katawhan sa Dios mahimong labing dako. So usa na no dayon kadtong Okay, time na. Ato ihatag ang 5 minutes ni Brother Douglas sa pag-cross-examine sa sorry battle ni Brother Silbert. Una na akong pangutana. Kinsay nahibaw-an nimo nga doon na pa kinsay nahibaw-an nimong tao nga karong mga panahon na nagtukod pa og piniling nasod nga maong gingharian sa tong Ginoong Hesus. sa akong nahibaw-an nagtukod og piniling nasod murag kana lang inyo, no? Kay ang uban nagtukod lahi pong ngalan. Pero maura ang ipasabot piniling katawhan ra gyapon. Pero angkol lang bod, no? Ana ba? Okay, proceed Brad Douglas. Kun ang maong kingharian gihinganlan na sa atuang Ginoong Hesukristo, buot mapasabot dai pwede din ni usbon sa pagbalhin na sa iyang gingharian. Well, dili po nato matawag og usbon, no? Ngano man kay sa Biblia, daghan lang yung description ng gingharian nga gitukod ni Kristo nga gitawag og piniling katawhan, gisgutan na ni Pedro sa 1 Pedro 2:9, gisgutan po ni Pablo sa Roma 16:16 og mga iglesia ni Kristo, nya kung atong kining unsa ni proper name iglesia ni Kristo, kung atong i-proper name nya pwede po ni siya tawgon og iglesia sa Dios. Pablo gihapon gasultiana 1 Corinto 1:2
iglesia sa mga hintil, iglesia, daghang kayong description kung maghisgot og Biblia. Pero usara ni. O pag-abot niya itong mga 17 AD, 110, ang nahimong disipulo po ni San Juan, si Obispo Ignacio, sumala sa church history, siya po ang nakita sa iyang sunulat nga kanang pulong katoliko, iyan ang gitawag sa iglesia ang gitukod ni Kristo. So, katong ginghirian ba, piniling katawhan ni Kristo, gitawag og katoliko, sa ito pa usara di ay ang katoliko, o katong piniling katawhan ni Kristo. So, kay usara man, so, unsaon pagka pamatuod ni Tatay Paulino Agapay na nga, ang piniling katawhan nga gipasabot sa 1 Pedro 9, maora man po ni katong gitawag og universal o Catholic. So usara. Then giingon sa Juan 10:16 katong naay mga wa pa masakop ani sa kupon. So dapat unta niadtong 1957 si Tatay Paulino Agapay di siya magtukod og iya. Di siya magtukod og iya, no? Igo na siyang pasakop. Okay, proceed sa lain pang. Ang pulong Katolika o Iglesia Katolika Romana kisay nagmugna si Ginoong Kristo o ang Santo Papa sa Roma. Sumala na sa atong giingon kaganina, gipasabot nga si Kristo mo'y gatukod, no? Si Kristo mo'y gatukod. Dayon, iyang gihimong Chief Justice or kanang Pangulo, leader ani si Pedro, kay gitugyanan na Yagyawi, no? Siging herian. Now, nganong natawag po ni Romano Katoliko, tungod kay ang sentro lagi akong gisgutan kaganina na Roma naman imbis Jerusalem. Di na lang nakuusbon to mga teksto nganong na Roman. Apostolic kay ang una mga sakop mga apostol. Mao na mayong kag santa tungod kay ang mga sakop gitawag sa pagkasanta. Mao na nahimo siyang Roman Catholic Church ang iyang description kanang piniling katawhan. Kay bisan paligig daghanon ang description basta usa ra gitumbok usa ra gyud na. Ako bitaw, ako tulo man akong description, di ba? Silbert, Bobby Veritas, pero di ko tulo katao, usar ako. Mao na, Brad Douglas. Okay, brother. Proceed. Buot pasabot gyud ay nga ang gitukod na natukod na nga ang natukod o gihinganlan na sa ato ang Ginoong Dios pwede na tawgon sa mga sumusunod niya sa nagkalain-lain o mga description. O siya sa bersikulo ana nga mo justify ang Mateo 18:18 katong giingnan ni Kristo ang mga apostol nga ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit ang inyong itugot. Unya ang ilang katungdanan mapanunod sa musunod sama sa katungdanan sa presidente mapanunod na sa musunod presidente. Unya sa history mga obispong katoliko man ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol mao nang naa ang maong gahom sa mga obispo kanang pagdili og pagtugot. So ilamang gi-describe niadtong primero si Obispo Ignacio gi-describe niya nga Catholic 110 AD, dayon sa Council of Nicaea 325 AD gi-describe pud nga Apostolic, pag-abot sa Council of Trent 1545 gi-describe nga Roman meaning ang sentro na sa Roma. So mao na nga niadtong 1870 sa Vatican I Council gi-official pagdeklara ng mga descriptive niya nga official Roman Catholic Church. Unya valid na kay klaro man ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, yung itugot. So kung dili ta mo yun ana, sa tupawa ta mo tuo sa Mateo 18:18 nga naghatag gahom sa mga obispo sa pagdili og pagtugot. Buot pasabot ba sa Mateo 18 gay sa Okay, time na, no? Okay, ito ihatag ni ang affirmative may kinalasan sa summary na, no? Ako ihatag ni Brother Salvard ang iyang paghatag sa summary. Pilang ka minutos? 5 minutes lang. Okay, salamat kayo no na human sa marin na ta. Atong na matikdan yun nga ang bugat-bugat lang yun nga baruganan sa piniling nasod nga gipasabot ni Brad Douglas, pero medyo lahi ni si Brad Douglas, murag dili kay niya ipaklaro ba ang ilang maayo yun no. Lahi sa ubang mga pinili madungog na ko nga ipaklaro yun ang pagkamanggihatagon. Ugayo, di ba? Medyo humble kay si Brad Douglas. Kay lain pong madunggan ako ipaklaro gyud nga manggihatagon sila ba hindi pa puno na dautan no mao na nga ang ato lang kung mao na gibasihan kung maayo ang usa ka grupo manggihatagon matinuod na sa ato pa ako po di ay kung magtukod po kog laing bundok manggihatagon po ko kaya labi nagdaghan po pero maglisod manggihatagon ko kay mo koy kwarta okay di gyud ko matawag manggihatagon. So mao na pero dili na mo basihan no kay kung naay grupo pud nga manggihatagon tinuod na dayon. Ang pagbase sa tinuod atong i-cross-examine kung kanus-a nagsugod ning piniling katawhan ni Kristo. Unya
proven man na unang siglo na tukod ni Kristo, mga anyo 33. Nya depende po noon sa historian kay na may mingog 30 kuno, na po ubag 30 mo nang referensya usahay magsumbagay. Pero either anang duha gid noon, ma 30 mag 33 AD basta unang siglo. Unya gamay ni sa pagsugod din mahimong labing dako. Unya tanawon din nato nga unsa man na paghulagway na diha daghan man gyud ang description. Kay naamang gud po na sa Jeremias 31:21 nga ang dalan muuyon po siguro ka Brad Douglas nga ang dalan mao na si Kristo, di ba? Paingon sa amahan unya ang iglesia po pwede po tawgon na tugdalan kay katawhan man ni Kristo, lawas man ni Kristo ang dalan. Ang iglesia. Lawas sa to padalan po ang iglesia gipasabot man sa Mateo 20, buhat 24:14 nga dalan po ang iglesia unya niingon lagi si Jeremias 31:21 butang mga ilhanan o description ba? Mga description, mga ilhanan. So mao na nga si Pablo lain-lain yang description iglesia sa Dios Pablo pod Pedro pod piniling katawhan o piniling nasod iglesia sa Dios ingon si Pablo iglesia ni Kristo pagkadagan iglesia sa mga hentil iglesia sa Corinto pagabot sa Corinto iglesia sa Dios na pod kay iya sa Dios daghang description unya ang musunod pod nila nga mga obispo inana gihapon kung naay katungod si Pablo ana ang musunod pod nga mga obispo na po sila katungod mo describe. Di ba? Pag ingon ni Obispo Ignacio nga Catholic ni, tuo po ta na. Meaning universal pang tibuok kalibutan. Pag ingon sa Council of Trent, mga obispong Katoliko man to, nga kini, Roman, kay naa na sa Roma ang sentro, tuo po ta na, kay naa man sila authority. Pag ingon sa Council of Nicaea nga Apostolic ni, tuo po ta na, kay ang gahom sa mga apostol, mao man tong napanunod sa mga obispo. Kay naaman sa buhat 1:20 nga ang katungdanan sa mga apostol, mapanunod sa ilang mga sumusunod, di ba? Kay doon nagay mo puli. Pulihan manggali sa Iglesia ni Cristo ng executive minister ug mamatay, di ba? Di ba? Oh. Abot og sa inyo pod, manggali pod sa inyo pod ng pagpuli-puli og katungdanan, di ba, Brad Douglas? Kay pagkamatay ni Tatay Paulino Agapay, peace be upon him, gisunod din sa iyang anak atong higala pod si Brad Danilo, di ba? Oh, din og wala na pod siguro, no? Naa na po mo puli. So yun ana nya sa history god makita man nimo kinsa nagkapuli ni Pedro. Katoliko Linos, Clitus, Clemente. So, naas Katoliko ang succession yun nga tinuod. Mao na nga motuota sa Katoliko unta, di ba? So, mao na nga wala mapabarog ni Brad Douglas nga ang piniling katawhan nga gisgutan diri sa Biblia sa bagong kasabutan, bagong katawang Israel nga mao niyang gitukod ni Tatay Paulino Agapay kay kining diri sa Biblia tukod man ni Kristo nga describe o naghulagway nig lain-laing description kay mao may giingon sa Jeremias 31:21 nga butangag mga description o ilhanan ang dalan nga mao ang katawhan, no? Mao ang iglesia. So dili lang nako tiwason na nga akong usa ka minuto. Salamat. Okay, salamat kayo Brother Selbert sa imo ang paghatag og summary. Ako ihatag si Brother Douglas Arotsa sa iyang summary pod. 5 minutes. Okay, salamat kay Igsoon Nicolay. Mga igsoon, ang usag yun sa mga masabtan nato sa mga pulong na gipahayag karon last ato nga talagang Igsoon Silbert nung gumikan man good kay sa ila ang kasaysayan doon nagyo sila makita nga mga standard nga mga referensya o kasaysayan nga gawas sa Biblia nga doon na sila mga sinulat nga gikan sa 33 AD hangtod karon ilag yung makutay mga igsoon apan alang namo mga igsoon kanang mga standard nga mga referensya wa gyud mi magamit ana wala pud mi ana kay ngano man diri gud sa ato ang Ginoo ang iyang gitugad nato aron ta dili matigulaan sa iyang gingharian mao man ang Biblia ang pulong iyang gisulat nga nasulat sa Biblia ang pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia nga sa 2 Timoteo 3:16 mao gitugas sa matag usa kanato unya sa kaun sa maong pagtugang makaigsuonan kung dirita sa standard nga mga referensya di man gud kay ta makapasalig da kun kana bagyoy tinuod kay ngano man makaigsuonan kun atong hinumduman sa Lucas 1:1 mga kaigsuonan sa panahon pa kaniadto sa mga apostoles doon na mga nangahas sa pagsulat o pagtagik og mga kasaysayan mahitungod sa panghitabo kaniadto sa ato ang Ginoong Hesus apan mga kaigsunan kanang maong matangas sa kasaysayan wa ta kabalo kung gibalit at banagwala para lang muhaom gyud sa usa ka reliyon kay nga naman sa Isaias 11:1-2 doon naman po yung mga binalitad nga mga kasaysayan para lang gyud muhaom sa maong relihiyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Apan dinhi sa Biblia makaigsunan ato yung mapamatud-an diha. Ug
unsag yung gingharian na ug asag yun ang gingharian na pinaagi sa iyang mga pagpili ug mga katawan ug pinaagi usab sa iyang mga kinaiya ubatasan nga muhaom usab sa iyang mga muhaom usab sa kinaiya ni Ginoong Kristo nga nagtukod sa maong gingharian, mga kaigsunan. Karon kung ang usa sa dinihog sa atong Jehova nga Dios siya Jacob pinili, Isaias 44:1, si Ginoong Kristo, Lucas 9:35, San Mateo 12:18-21, pinili. Ang iyang mga katawan po, ang mga balang apostoles, San Mateo 10:1-5, mga pinili. 1 Timoteo 5:21, ang iyang mga manunod, pinili. Ug ang iyang, si Apostol Pablo, bulaton sa Ginoo, alang sa mga pinili, alang sa pagpausba sa mga pinili. Buhat ni 9:15. Ay, kung ginag, magtukod sa kingharian, dili pinili. Mga kaigsunan. Pero hinoon, kung ang tukod sa pinili, paggamit lang, sumala sa nasulat, di yun na ingon nga, mao na igo ng kabasyan. Kaya nga naman, kay ang paggamit og mga pulong nga nasulat sa Biblia, dali man kay nang himuon. Bisan gali ang yawa, nagamit po dana. Pero nga naman yung makapamatur ni, 100% nga mao yun. Gumikan kay gawas sa mga pulong nga nasulat sa Biblia, mga pulong nga nasulat sa Biblia, sumala sa pagkatukod sa Diyos sa iyang katawan, maong piniling nasod, ang mga batasan, nagnunot man po. Makita man po na mo, aktual, sa nagtukod sa maong gingharian o sa maong reliyon, mao ang among halandong Pangulon, makita man po na mo, nga kining mga makinaiya, naaman po sa ato ang Ginoong Kristo. So, mulutaw, yun nga, kung unsa ang iyang dinihog, kung unsa ang gipadala, maupod, ang iyang gipalinan, mausab ang titulo sa maong katawan. Kay lisod po kaayo, nga, ang apelido ni Brad Silbert Dondoyano, unya mga anak siya, pag anak niya, ang ayang anak, lahi na dag apelido. Arot siya na di ay. Lisod na. Marag, adapt na ako na. Di ba? Lisod po. Gawas lang kung may ipa-adapt niya sa akwa dahil musugot siya nga. Kuan, ayang pa-apelido sa arot siya, okay na. Pero, ingon nga, usa ka mahan, magdala jud ka sa imong apelido, sa ang imong mga anak, magdala jud sa imong tiniunay nga apelido. Pinili man ang imong katawan, ang yapon tukor mga piniling katawan. Sumala sa mga nasulat sa Biblia. O kini mapamatud-an yun mo, nga, sa maong mga pulong, nga ang among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Coegapay, nga nagtukod sa pinili nga nasod, maogi kaliwatan sa mga pinili nga kanhigi tuwa sa nasod sa Israel nga karunaan adri sa Pilipinas. Sumala sa mga Biblia, sa mga pulong sa Biblia nga atong ibasa kaganina. Okay, na time na, no? Okay, salamat kayo. Then ako na lang, doon na lang ko yung mga ipahibalo. Then, pasalamat ninyo, no? Kay apikin atong panahon. Okay, ang gidebatihan karon, no? Sa mga lectioner nga, akong pamatud-an nga ang piniling nga nasod, giluwas o gipahuli nga gitukod sa among halandong Pangulo Santo Papa Paulino Ongkoy G. Agapay, mao'y kaliwatan sa piniling nasod nga kanhi mao ang nasod nga Israel. Sumala sa gipasabot ug masabtang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. Ang affirmative side ang nagapamatuon nini atong igsoon Brother Missionary Douglas M. Arocha. Ang negative side Brother Silbert Dondoyano sa Catholic Faith Defender sa Roman Catholic Church. Ang timekeeper niini atong igsoon Brother Mitchell Bindilio nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. O ang inyong moderator Brother Nicolay M. Lucinos sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo. Okay, dito ipahibalo po nga sunod Domingo pohon, doon na po debate gihapon na sa ngalan gihapon sa ni Brother Tuting Luntayaw, no? Ang mapamatuon niini. O ang negative niini mao si Brother Mitchell Bindilio, ang atong igsoon nga usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Nga pamatud-an ko nga ang Rock Christ Jesus maong matuon nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Okay, di mga pasalamat na lang, no, atong ihatag sa itong maigsoon alang sa itong programa. Pasalamat. Okay, salamat kayo mga suking tigpaminaw. Hinaot nga naamoy na kuha, no? Pagtulunan sa among discussion ni Brad Douglas. Okay, Brother Douglas. Mga igsoon, hinaot ang gugma sa ato ang ginumana sa matagusada ka nato hangtod kang turan. May hapon. Okay, Brother Mitchell, imong pasalamat, Brother Mitchell. Salamat kayo sa ato nga maglalantog og salamat ang nisikat ang Adventista kay bisag way labot na apel. At least bitaw salamat ana. No, diha nato makita nga sikat kang Adventista. Kay way labot sa discussion timekeeper man go digi apel. Mapasalamat po ang inyong evangelista, Board of Justice, tutulong tayo sa membros ng Jesus. Hinaot nga
nakapaminaw ka na, paminaw sa kayo sa sunod Domingo, kaya doon na po kami debate sa si Bintes versus na Christ. Okay, Brother Ruidas, John Ryan Ruidas, at igsoon nga batanon nga nagtuon sa Catholic Faith Defender alang sa Timbaya. Okay, Timbaya, Brad. Okay, na Timbaya, kini pasalamat. daghang salamat sa itong mga pinangga naminaw karon og nagpasalamat sad ko sa Dios nga gipalutaw pag ganyang barko og naabot ko diring buhi. So, daghang salamat mga igsoon. Okay, salamat kay Brother John Ryan Ruidas at igsoon sa Catholic Faith Defender atong kaubang nga nagatuon. Diha. Okay, salamat kayo no sa nagapaminaw sa atong programa nga RMNDX DR Sangka sa Katarungan sa matag adlaw nga Domingo. No, sunod Domingo na lang pohon sa maong oras gihapon og istasyon. No, ang mosunod na diay ang programa karong mga taod-taod ang programa nga Harana Balik Kultura di kasamang Alan Barit ug sa iyang mga kauban. Sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagomo atong station manager, kininyong ubos nga lagad Brother Nicolay M. Lucinos, ang moderator ug akong ihatag sa atong technical side ni Engineer Sir Danny Lood. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, Mrs. All you need is Pride. Pride Power Wash.